buntag sa tanan. Hinaot kay maayo gyud tanan atong buntag. Salamat sa Ginoo sa laing nga adlaw, Domingo may gihatag di kita simba o mga daig sa pagbuhi na Dios. Tungod nga makakamalandong po sa iyahang pulong. Okay? So, pagsugod ko pinagi sa pag-storya aning isa ka story for the sake lang ni siya sa illustration na. Nay usa ka tawo nga miadto sa usa ka abogado. Ingon siya, attorney, gusto na ako pulihan ang akong apelyido. Siya, posible man na, pero taas nga panahon o dako-dako nga kwarta kinahanglan. Siya, wala na, basta kay pulihan ako kay gihimo na akong katawanan ani akong apelyido. Siya, sige, nana kay naunaan nga ipuli. Siya nga, wala pa hinuon. Ana ako'y suggestion ng attorney nga, pwede po ang imong apelyido, imo lang na siyang balihon, no? Pagbasa, gikan sa tumoy, paatras. No? So nga, iyang ginuhuna siya, iya sigurong gibasa yung apelyido. Dili pwede attorney. Dili. Siya, unsa man yung apelyido? Siya nga, ako si Francisco Lubot. So, basa po sa attorney yung Lubot. Tuod, ngilad yun, ngilad, dili pwede. No? So, I hope nga kita karon nga mga anak sa Ginoo, labi na katong mga minyo unon o katong mga gusto magminyo in the future, nga ato na nang nadawat o na atong nasabtan nga sa kaminyoon sa pamilya ang bana maugyod ang ulo or head o ang asawa mao ang helper. Dili gina siya pwede mabali. No? Dili na siya pwede mabali kay gubot pod og kanang ngilad. Dili lang sa kana nga relasyon, kundi sa uban po nato nga mga relasyon. No? Sama sa estudyante o teacher, sa ginikanan o anak, okay? Sa empleyado o sa iyahang amo. No? Kay kaning tanan nga mga relasyon, kung imong baliho ang problema nga kasagara mo gawas diri, kung ang isa gusto makigbaylo og role sa usa. No? Dako gina siya nga problema. Pero kanang subo nga huna-hunaon pod nga kita mismo, no, mga anak sa Ginoo, naapod tay tendency or kanang naapod tay desire sa atong kasing-kasing or ginahimo pod ni nato sa atong kinabuhi ngin kita makigbaylo diha sa Ginoo sa atong role sa iya, sa atong relasyon sa iyaha. Now ako lang mong i-remind nga sa atong relasyon diha sa Ginoo, usa ra gyud ang magkukulon or potter o usa ra gyud ang kulunon or ang clay. Okay? So, ako ang mensahe karong buntaga is wala na ako ni na-convert, no? Ang naghimo man ko niya, gwapo kayo, nabantayan nyo, gwapo kaya ako ang kuan karon, ako ang sa tawag ani PowerPoint, no? Sa usually ang PowerPoint black and white ra na. Salamat sa akong anak nga si Ian, no? Ingon siya nga your PowerPoint dad is usually so dull. So siya naghimo, no? Mala daw kayo naagyo mga pattern no? Kulunon o magkukulon. Okay? So ang ato ang teksto gikan karon sa Jeremiah or Jeremias man sa Bisaya, no? 18:1 hangtod sa 6 sa balay sa magkukulon. Kini ang pulong nga midangat kang Jeremias gikan sa Ginoo. Lakaw ngadto sa balay sa magkukulon ug didto ihatag ko kanimo akong mensahe, ang akong mensahe. Busa miadto ako sa balay sa magkukulon ug nakita ko siya nga nagtrabaho sa ligid. Apan ang kulon nga iyang giumol gikan sa lapok na daot sa iyang mga kamot. Busa ang magkukulon nagumol niini og laing kulon nga nagpurma niini sumala sa labing maayo alang kaniya. Unya ang pulong sa Ginoo midangat kanako ug siya miingon, dili ba ako makahimo kanimo, Israel? Ingon sa gibuhat niining magkukulon. Magaingon ang Ginoo, sama sa yutang kulunon diha sa kamot sa magkukulon, mauusab ikaw sa akong kamot, Israel. Magampo sa tanong. Ginoong Dios, lamit nun nga mahan, salamat kayo sa imuhang gihatag kanamo nga panalangin o pribilehiyo. Diin Ginoo kami libre o God makapaminaw sa imuhang pulong. Salamat kay ikaw nag-andam og mensahe para kanamong tanan karong buntaga. Hinaot Ginoo nga ang imuhang tumong ug tinguha sa imong mensahe karon mapaabot gyud sa imong mga katawhan
ug dili lamang kini Ginoo magpabilin diri sulod sa balay alampuanan, kundi madala namo o magamit namo sa among adlaw sa among pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang imuhang ngalan maulang gyud ang mahimaya ug pagadaygon sa ngalan ni Hesus. Amen. Now kaning passage gikan sa Jeremias nagapahinumdum kanato no sa soberenhiya sa atong Dios ug sa atong Ginoo. Kani nga mensahe gihatag sa Ginoo gigamit ang relasyon sa magkukulon ug sa kulonon, potter ug clay. Didto kang Jeremias no aron nga iyahang mapakita ang iyahang soberenhiya sa usa ka nasod. Ang iyahang gusto nga paabtan sa iyahang mensahe ani ang nasod sa kaning Juda. No kay ang Israel ato ning nga panahon na divide man into two kingdoms, no? Ang isa nahimong Juda, ang isa nahimong Israel. Tungod kay gusto niya nga ang kaning mga katawhan sa Juda no maghinulsol silang mga sala ug mobalik diha sa Ginoo. Kay ngano man sa pila na katuigan kaning nasod padayon ang ilahang pagrebildi ug pagpakasala diha sa Ginoo. Unsa gid ang nakapakasuko sa Ginoo sa ilaha kaning ilahang pagsimba ug pagdaig sa mga Diyos o kaning mga pagan gods. Mao nga iyang gipadala si Jeremias no og nga propeta no prophet man ni si Jeremiah iyang gipadala aron nga muoy mudala sa mensahe sa Ginoo didtong lugara. Ug tuod man sa sulod sa 40 ka tuig. No? Kung inyo hanang nabasa ang libro sa Jeremiah o Jeremias 40 ka tuig nga nagsangyaw si Jeremias sa pulong sa Ginoo. Pero bisan isa wa gyoy mituo kaniya. No? Wa gyud. Kung kani si Jeremias usa pa ka salesman sa usa ka kumpanya, 40 ka tuig wa gyud jamo nabaligya nga produkto. No? Wa gyud. Ug unsa man atong paglantaw o pagjudge ni ana sa iyaha, paghukom sa iyaha, isip usa sa tawhanon nga panglangtaw, di ba? Palpak. Palpak gyud. O ikaw lugar negosyante, na may mga negosyante diri. Na kay gikuha nga tao, 40 ka tuig wa gyud nabaligya. No, isa pa lang siguro kasi manay mo nang putbulon. No? Pero siya wala gyud. Tubangan sa tao, palpak gyud siya. Pero nakapahibulong, no? Kay atubangan sa Ginoo, diha sa Ginoo, approve siya sa Ginoo. He has done a great job, a good job. Tubangan sa Ginoo. Ngano kaha? Kini tungod sa obedience o submission ni Jeremias diha sa Ginoo. No, amazing gid kay no kay ang Ginoo ang iyang panglantaw o ang panglantaw sa tao lahi gyud. No? Bisan nga atubangan sa tao palpak pero sa Ginoo kung ang imong kasing-kasing no nagpailalom gid diha sa kabubuton sa Ginoo, okay? Mahimaya gid ang Ginoo sa imong kinabuhi. And ang iyahang pag-obey diha sa Ginoo, ang turning point or ang kaning breakthrough, nahitabo gid katong gi-reveal sa Ginoo, gipadayag sa Ginoo sa iyaha kang Jeremias ang iyahang pagkasuberenihiya. No nga siya ang gamhanan nga magbubuhat sa tanan nga anaan ning kalibutana, nga walay makabuot ug walay makalabaw sa iyaha. No kini sa dihang nasabtan ni Jeremiah, no naay gipaabot ang Ginoo sa iyaha nga kanang unsa ang iyahang gipangayo kang Jeremiah. Ug mao kini ang iyahang pagsubmitar no sa otoridad sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat sa unsay plano sa Ginoo ug dili ang iyahang kaugalingong plano. Mao man gud ni siya ang kasagaran nga bikil sa ato nga mga anak sa Ginoo no kay ganahan ta nga mubuhat o mga lagad diha sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat sa unsay atong gusto nga buhaton para sa Ginoo. Maayo man na siya, pero dili man na siya maugyod ang gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo is atong buhaton unsa ang iyang gusto nga atong buhaton para sa iyaha. No kanang duha lahi na siya. Different thing ng kanang imong gusto nga buhaton para sa Ginoo o kaning gusto sa Ginoo nga imong buhaton para sa iyaha. No? Mao gina siya ang nakapahimaya sa Ginoo kay sa sulod sa 40 ka tuig bisan pa man sa mga walay improvement, no? Sayon ra kay na siya buhaton nga buhaton nimo unsay gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa imuha.
Pero kung imuha na siyang natistingan ang pamaagi sa Ginoo sa pila ka tuig niya, walay epekto. Di ba musulod gyud sa imuhang una-huna nga ano ka tistingan ka na ako niya akong pamaagi kay murag wa man ni resulta ning pamaagi nga ginahatag sa Ginoo. Kani daw ang ako ang pamaagi. No, pero sa Jeremias wala gid na niya gibuhat. Nagsunod lang gyud siya sa Ginoo. Nagsunod lang gyud siya, no? And mauna siya ang problema, no? Gikan sa katong panahon ni Jeremias hangtod karon, no? Ang mga anak sa Ginoo maglisod pa gid ta og sabot og dawat sa iyahang soberenya o iyahang sovereignty. Tungod niya na maglisod pud ta og submitar sa iyahang otoridad ug sa iyahang kabubuton. Ug sa matag buhat nato ana nga dili ta mo submitar sa iyahang otoridad ug sa iyang kabubuton, pirmi gyud nga moabot sa atong kinabuhi ang kasakit, no, kalisod ug mga pagsulay, problema. Ug tinuod man nga sa pagpurma ug sa paghulma sa Ginoo sa tuang kinabuhi, naa man gid nang kalisod, kasakit ug mga pagsulay. Tinuod ba? Pero paminaw mo no, sa pagdili nato pagsubmitar sa iyang otoridad ug ang iyahang kabubuton, imuha nang ginapadugay or imuhang ginaprolong ang tanan nga mga kasakit sa imong kinabuhi kay wala ka nagtuo, nagsubmitar sa Ginoo. No? Na ako experience ani bata mga hapit na gid mga 3 ka tuig ang nilabay katong kami ug akong asawa nagampo mi nagandam mi pinaagi sa pagampo nga sa among desire nga makatukod na mig amo ang balay. Kay pag minyo nako sulod sa 3-4 ka tuig nag-ipon ra mi sa akong papa. So katong mga 3 na mi ka tuig nga nag-ipon sa ilaha nasabtan na namo no pinaagi sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan gyud nga ang mag-asawa maglahi gyud. So nagampo mi. Gitagaan nami sa Ginoo og yuta, nagampo mi nga makabalay mi. So nangayo mig advice sa mga kaila. Ang common nga advice gyud nga ilang gihatag is kaisa ra man ka maghimo og balay sa imuhang entire nimo nga lifetime, pag-hire gyud og architect. No? So tuod man, salamat mi sa Ginoo kay gi-introduce mi og architect diri sa simbahan, no? Kauban ra man nato to diri sa GCAF sa una. Karon, kuan gyapon siya, igsuon gyapon siya sa pagtuo pero kuha na siya, kanang, sani, naghimo na siya laing balay. No? So, ingon siya, istorya mi, no? Isa, unsa man din yung gusto sa inyong balay? Ako, simple ragid kaya akong gusto sa balay. Akong asawa, iyahang murag dream house, bungalow. Ako, basta kay mas nindot lang siya sa among balay sa una, katong gidak-an diya sa hillside. Kung naanay nakaadto sa among balay dito sa una sa hillside, ang among balay sa una, kanang magulang ragid sa balay sa kukok. Kabalo man say kukok. Alang langgam ba? No? Alang inayom-ayom ra gyud nga balay. So akong mas nindot ato nga balay, okay nako. No? Pero akong giingnan na architect, tagai lang gyud mi kanang master's bedroom nga luag. Kay para nga makagugod-gukod mi sa akong asawa, no? Makatago-tago mi. So ingon siya, pero pinaka-importante ingon ko sa iya, maora ni among budget. No? Madungagan manggaling ni siya pero dili rigid kay dako architect. Siya sige. So after 2 months, nag-meet na sad mi. Ug iyang gipakita ang plano sa balay. Pagkakita nako kaanay ko, wow. Kagwapo ni architect, no? Pagpangutanan nako pila may presyo. Pag ingon niya sa presyo murag nahugno ang ako ang tuhod. Kay iyang gihatag nga presyo times 6 or times 7 sa amo ang available nga kwarta. No? Dako kayo. So ingon ko sa akong asawa, kinahanglan nga ato gining desisyonan. Kay murag suntok sa buwan man ni, no? Ingon ko sa iya nga kanang we have to decide kung ato ba ning dawaton ang plano sa architect o atong sundon, no? Musabmitar ta sa iyang plano or ato ning salikway kay di na to kaya o kita na lang maghimo sa atong balay. No? So ingon mi ka architect, tagay sa mig panahon nga makaampo mi. Sa ato pong kinabuhi, no, niabot gyud ang panahon or maabot ang panahon diin atong ma-encounter ang Ginoo personally, di ba?
sa ato ang pagka-encounter o sa imong pag-encounter sa Ginoo, nasayra nimo ang iyahang maayo nga plano sa imong kinabuhi, iyang gugma sa imuha. Ug ikaw po naghimo sa desisyon kung imuha ba ng dawaton or imuhang i-reject for whatever nga mga reason or hesitation sa imuhang kinabuhi. Ug ako nagatuo nga kadaghanan sa ato diri, ato ginang gidawat ang plano sa Ginoo. Kay ngano man, nagpadayon man ta. Kana akong gi-assume, no? Nga atong kay kinsa man gud ang tawo nga naa sa sakto nga pangutok nga imuhang masabtan nga ingon ana ka kahigugma sa Ginoo nga kani iyang mga plano sa imuhang mga kinabuhi. Nga bisan sa imong pagkamakasasala, iyahag gihapon kang gipasaylo og higugma. Imog yung isalig ang imong kinabuhi, di ba? Ug imog yung ialaw ang Ginoo nga maoy magpurma og maghulma sa imong kinabuhi. Mahimo na siya nga Dios og manluluwas nimo. Ug sa dihang naiyahan natang ginapurma og iyahan natang ginahulma, diha nato na hinay-hinay og kakita nga lisod man di ay, no? Sakit. No, dili sayon. Tinuod ba? Or sayon ra kayo ang inyuhang kuan. Basig ako ray naglisod sa pagpurma sa Ginoo sa akong kinabuhi, ba? Ka-relate ra ba ta tanan ana sa kalisod o kapait o mga pagsulay? Labi na gyud kung makita nimo, mabati nimo nga dili na ka komportable. Kinaunsa naman ni akong kinabuhi nga sa una gamay ra man ta to akong mga pangutana karon daghan naman kay kog pangutana nga di matubag na hinuon. Ang akong problema ni samot man. No? Dili man ni mao nga kinabuhi ang ako ang gusto. Akong gipangandoy. Kung nakahibalo pa lang ko nga mangingunaan akong kinabuhi, may pagwa na lang ko ni Inter. No? Wala na lang ko ni tuuan ni. Ginoo kanusa man taong ka mahuman. No? Mauna ato ang pangutana. Kanusa man taong ko mapurma. No, ako nahinumduman po nga experience katong si Iya, ako ang first child na mo niyan, so katong mga 2 to 3 years old na siya. Taas na iyang buhok, no? Taas na iyang buhok. And dili man ni siya pirmi makauban sa iyang mama kay iyang mama ga manage man og iyang negosyo nga parlor. Dili maayo daw sa bata ang kanang mga baho dito sa parlor ba. So pirmi na siya uban sa kuha, that's why nabantayan sa mga young people sa una nga si Iya, sige gina siya uban sa kuha sa trabaho, diri sa hub, sa IO. And isa na ko ka problema sa una, ang kanang pagbugkos sa iyang buhok. No? Sige man siya guban sa ako, so ako ginang gitunan. Kunya gani si Iya, kutikin na siya sa iyang buhok, kay gusto gina niya nga pagpunitil kanang pinatindog yun, nga pinahipos kayo. No? Nga pagdili na matarong, iya ginang ipautro. So tuod man ako ginang na master, no? Sa pila ka bulan, nung adlaw-adlaw nga practice. Pero pagbuhat na ako anak pirmiro, masayop gid ko kay ngano man, lihukan man kayang bata. No, mohana din na siya, Daddy, this is not a ponytail. No? So ako po siya ingnon, iya, gusto kag ponytail nga tarong? No? Ayaw lihok, pagpuyo. No? Pagpuyo. Ang tuod man kung magpuyo siya, matarong gid nako. No kita, isip mga anak sa Ginoo, sige tagreklamo, nganong hangtod karon Lord, ingon ani pa mangyapon akong kinabuhi. Nganong hantod karon, wala ba ka nagwonder nga pila nakakatuig nga Kristiyano, balik-balik raman ang imuhang mga problema sa imuhang kinabuhi, imong ginatubang. No? Kana tungod kay ang paghulma sa magkukulon sa kulunon, no, dili lang magdepende, ang resulta dili lang magdepende unsa ka maayo ang magkukulon. Apan nagdepende pud siya sa karakter unsa klase ang kulunonon. Kung gahi, sobra ka humok, lihukan, no, sigig rebelde, sigig disobey, taas-taas gid nga panahon ang kinahanglanon. No, taas-taas gid nga panahon ang kinahanglanon. Busa kung ikaw gusto ka nga mapurma ka, gusto ka nga mabag-o ang imong kinabuhi, noon dangin na ang imuhang sigig pagpabadlong, sigig pagrebilde. Ayaw tagaig rason ang Ginoo nga magbalik na sad siya sa sugod sa paghulma sa imuhang kinabuhi. Og after pila ka bulan, nagmeet mi sa arkitek. Ingon ko sa arkitek nga, arkitek, padayon ta. No? Padayon ta. Ang mangutana mo, dabi ang kwarta. No? Maura gyapon ang kwarta.
Pero ang nag-deciding factor gyud nga nakaingon ko nga magpadayon mi tungod kay sa amo ang pag-ampo, wala gyud bisag kausa nga gi-rebuke ko sa Ginoo mahitungod sa kwarta, sa presyo. Wala gyud. Kay daghan man nga mga panahon nga kung naa ako'y plano or naa ako'y mga gusto nga paliton nga mag-ampo ko sa Ginoo, ginabadlong gid ko sa Ginoo. For example, cellphone. Ano mong ginahanglan makag cellphone nga ngunana ron? Dili ni para ma-discourage mo ha, o katong kapalit og mga mahalon nga cellphone. Pero sa ako amo ni siya no. Ano mong ginahanglan makaanang cellphone? Palit makana nga ang imuhang gamit sa imong cellphone, text, call, messenger, email, ana raman. No? Picture. Di man kay kaga picture. So, ayaw ana, no? Pero katong time nga nag-ampo ko ana, wala gid ko giingnan sa Ginoo nga ambisyoso kay karon. Gamay ra kay mong kwarta nya gusto ko ginana nga balay? Wala. Isa ra gyud ang gipangayo nga commitment sa Ginoo sa kuha. Ingon ang Ginoo ron, kung imuhan ang padayunon nga plano, nga inyuhan ang dawaton ang plano sa arkitek, kinahanglan gyud nga mo respetar ka og bugsabmitar sa arkitek. Anak gyud ko sa Ginoo no. Ngano man, kabalo gid siya sa akong kinaiya. Kabalo gid siya, ang katawa si Jane no, amo ang kauban sa balay. Kay kabalo gid ang Ginoo nga kung inana stressful biya kay na maghimog balay. No? Magsige na din ko yaw-yaw kung ako di makita nga di maayo, di ko kauyon. No, makiglalis na dayon ko sa arkitek. Muna ingon ang Ginoo nga ron, kung naamang gali akong gihangyo sa imuha o gikinahanglan nga imuhang i-invest ani, dili ang kwarta, kundili ang imuhang pagrespetar o pagsubmitar sa authority sa architect sa imuhang pagbuhat sa balay. Iyon ko nga, problema na ko Lord ang kwarta, pero kung may problema sa imo, kanira din ang problema sa imo Lord? Sige! No? Let's get it on. Sugod na ang construction. First, 1, 2, 3 months, gwapo kayong dagan, paspas kayo. No, gitagaan lang gid ko kaalam sa Ginoo nga ayaw ipa-kontrata o kanang kontraktor para makatipid ka. No, ikaw lang ang kanang admin, ikaw ang mag-supervise, ang architect mo anha once a week, twice a week ana. So naa ko didto kada adlaw, kita na ko paspas. Pag abot na diha sa 4-5 ka bulan na nga construction, na purma na ang ubos sa balay. Ug sa dihang daghan akong nakita, no, kay nag-init na sa akong ulo kay gamay na ang kwarta. No, kay nasa kong unahuna gyud kay ako mga friends, si killer friends, ana sila nga, bay, kung magtukod bitaw ko ginana nga balay niya muro na imong kwarta, di gina mahuman. No? Skeleton ra na taman. No? Di na no nimo mapuy-an, may pag magkuan ka atong gamay lang nga mahuman nimo ana imong budget. Pero kay dili man mao ang leading sa Ginoo sa kuha. No, so katong abot na sa 4th, 5th month, gamay na lang gid ang kwarta. Gainit ang ulo niya, nakita pag ginako ni mga ginabuhat sa architect ba. Sa una nga, katong nga time, wala ko kabalo nga practice din niya sa mga architect. Akong una-una nga naanay plano, gi-approve na sa Office of Building Official. Pag abot na dito sa actual, ilahaman ng pangutruhon. Naanay gipaila duhalo block dire, ipaguba. Kay palapdan, patasan, no? Dungagan og pusti, dungagan og beam, no? Pangutano nimo nganong yunani man ni architect? Para nga mas nindot ang design ron. Makita man gud nako nga pwede pa nato i-improve. Kung nga sayang man kaayo kay nahuman na unta imo na sang gibungkag. Ang kwarta architect siya nga ron pasensya lang gyud pero kay ikinahanglan gid ni. No, gikinahanglan ni sa para manindot ang imuhang balay. Ako ra gipalabay pag abot sa 6 ka bulan naaram ang gihapon. Nag-init na gid akong ulo. Nya ang mga trabahante dito pati ang porma nakabantay na gid sila ana kay kada adto nako dito por pila ka semana sige ra gid ko bugulbol. Pasad, mara tagalabay kwarta ni. No? Nagsugod na. No? Ang akong pagkaanak sa Ginoo. Niabot gid ang panahon nga naingon gid ko tawag na ko ang dili ang architect ang foreman o mga tao iko nga sugod karon wala na himuon nga mga kabag-uhan or mga bungkag-bungkag kung dili ko mo approve. Sabtan ninyo? Hadlok sila kay basi di na ako sila swelduhan. Ako may tisweldo kada Sabado. Sige sir, tutuod man pagkasunod semana adto ko didto mga hapit na paniudto. Ana din ang foreman sir ni ani biya si architect. Ingon siya sir nga duha daw ka semana dili nimo siya makontak kay mo abroad siya na siya adtuan nga pilan nga seminar. Ko perfect. No, maghulat na sa kuan ni sa iyaha.
Unya, ingon siya sir, nasa gihatag nga material request. Unya nasa mga instruction. No? Sige, unsa man ang material padalaw nako pagkadaghan nga kukulamber. Dili ko ka-imagine nga kung maghimo day kag balay, inana day kadaghan nga kukulamber imuhang gikinahanglan. Iko nagpalit naman kung mas daghan ani permiro karon. Daghan sad kaayo. Ana ang foreman para mangguna sa second floor sir. Hunahuna nako second floor. Kani ding mga naa diri sa first floor, dili din ni magamit dito sa taas nga tangtangon ra man gihapon ni. Ko binuangan ra ko ni arkitika ni. Katunga ra kong gipalit. Katunga ra. Unya pagka sunod adlaw tanaw-tanaw ko sa kanang himo sa kanang ceiling baga preparar gihimuan na nila og kanang frame. Tanaw ko dito sa sulod sa mong kwarto sa CR dapit dito sa gawas ana mo ubos nya mo saka na pod nya ubos na pod ko nga bay ay sabay nganong kinahanglan man na ana-anaon siya nga ay mo gud sa plano sir gasunod naman ko sa kuan architect siya ko nga abay ayaw na inana bay, arti-arti siya nga. Design mong daw ni sir. Design ka, gwapo na kaya ning balaya ni. Istrita na bay. Ay na lang design. Istrita. Ingon mong si architect sir nga ako ra ning Freeman. Niya pagbalik niya, aya na tap-tapan. Iko tap-tapi na. Niya ingna tong katong pintor, pagkahuman niya tap-tap, di mo tap-tap, pa-primary. Para nga dili na maulaw na siya bungkag ana. Sige sir. After sa kasimana, human, plat, iko agwapo. Limpyo kay tanawon. Ya dito sa among kananan, katong mga nakaadto sa among balay, tapad sa among kananan, naana dihay wall. Karon ko ana na siya kanang sa ni door panel kanang sliding nga glass. Gipailan na siya hollow block, katunga. Unya wala gipadayon ana ko nga. Roy, ang foreman, nganong wala man ni gipadayon og file siya nga. Ingon mo sa architect sir, bungkagon daw na. Kadungog na ako sa bungkag mo rin, nag-init gid akong ulo. Bungkagon? Kasayang. Tawag atong imong mason, papaili ni hollow block, unya papinisingi. No, back to back, nya kung masison na, pa-primary. Para nga, pag-abot niya, wa na siya ipabungkag, kaya maulaw na siya. Gisunod pod nila. No, gisunod nila. No? Kita pod no sa atong kinabuhi, ganahan po taana nga magbuot-buot ba? Kuhaon na to ang otoridad ug ang role sa Ginoo sa atong ginabuhi isip isa ka magkukulon. Tinuod dili. No? Kung atong mabati bitaw nga murag dili man nimo ang pinaka-best para sa kuha. Lisod man nimong ginapabuhat sa ako, Lord. No? Kung atong makita nga, atong mabatian nga dugay man kaayo ni oy kaning sam ni pamaagi sa Ginoo nga dugay man kaayo. Then we ato na dayong sugdan og purma og hulma ang atong kaugalingon nga kinabuhi. Magbuot-buot na dayon ta. No, sa mga estudyante, sa atong mga anak, usually mo nilang complain, ngano man gyud si mama papa nga mingon nga dili sa daw ko mag-uyab-uyab basta wa pa ko mag-eskwela. Unya, kailangan gid daw makahuman og eskwela para makakita kag maayo nga trabaho. Ano man lagi ng uban diha? Wala man kay na sila ka-graduate, daghan magkwarta. Kanang uban nga, kanang kadaghanan di nga nag-uyab-uyab, ka-graduate man gihapon. No? Mabutang na sa atong una-huna, then ato adayong buhaton on sa atong gusto. Hinuod ba? Bisan katong mga minyo na diri, mo man atong binuhatan sa una, no? Magtuman gyud sa ginikanan. Sa mga banaw kasawa, ano man gyud nga, kinahanglan gyud nga mo submitar sa akong bana nga, ya, man kay na akong bana, hinay kay mulihok, hinay kay mo nagdesisyon. No? Katanga lang. Masamitar ka na. Akong asawa, nganong higugmaon man na akong asawa. Nga baba, murag Armalite. No? Muna akong wake up call kada buntag. No, sa gabi, mo po na ang ako ang kuan, kanang kape. Nga dili makatulog. Pero kay mo man na siya ang design o kabubuton sa Ginoo. Bisan sa mga trabahante, lisod kay sa ato ang musabmitar sa authority sa atong amo. Kita sa gobyerno. No, ngano mo bayad man ko og tax? Nga maadto ra man gihapon na sa mga kamot, sa mga kurakot. Even diri sa atong simbahan. Ano mo hatag man ko og tithe sa offering nga di man ko kabalo pa unsa na nila ginagasto ang amuhang kwarta. No, dili man na mao ang design sa Ginoo.
And sa matagbuhat nato nga magtuman ta sa atong kabubuton, naagi na siya consequences. No, matod pa diha sa Isaiah, no? 45:9. Alaot kadtong nakig-away sa ilang magbubuhat. No, klaro kayo, first statement pa lang. Kadtong walay lain kundili mga bika taliwala sa mga bika sa yuta. Muingon ba ang yutang kulunon sa magkukulon? Unsay imong ginabuhat? Ang imong trabaho nag-ingon. Ang magkukulon walay mga kamot. So, alaot katong makiglalis no sa kanang iyahang magbubuhat. Or ako pa nang i-move, ako pa nang ipadayon no bisan katong sa mga otoridad nga gihatag sa Ginoo sa mga tao. Delegated authority. No? What trouble awaits for those who argue with their maker. Kato ako mga desisyon nga gihimo sa akong pagbuot-buot. Gibayran gid nako. No katong permiro katong hafra akong gipalit nga kukulamber. Ang mga panday after 3 days nagamit na nila tanan. Unya ana ang porman, sir. Wala nay kukulamber. Ang ato ang 5 ka panday o ilang mga helper wa nay trabaho unon. Kung ngano man? Sa nga, wa man nimo gituman ang gibutang ni arkitek. Katunga ra man siguro imong gipalit, sir. Mananagaan lagi karoy, no? Kung kana ding sa ubos, tangtango na nato. Siya nga, sir, dili pwede. Kay pasison pa na nato. No kani man gud bitaw magbuot-buot abi nato nga kabalo na kay taba, no? Siguro kay industrial engineer man gud ko, ang amo amang gong motto sa mga industrial engineer is there is always a better way. Abi ginako nga better akong way. Siya nga dili pwede, sir. Isa pa lang na kasimana kapin ang atuang buhos. Kung imo nang tangtangon, mubigay na. Kinahanglan pa, sir, og 21 days at least. Kung nga maubas, sumining mga hapit pa duha kasimana. Dali ko adto sa mga kaning kukulamber dealers gikan sa Agusan padulong sa El Salvador. Di man gid sila ka-serve sa ako ang gikinahanglan kay daghan ra daw kayo. Unya ingon sila, sir, mga sobra semana na sigig ulan didto sa bukid. Wa gyud ka deliver ang mga supplier diri. Bisan pag-asa ka mo adto diri sa Cagayan, sir, wa jud kay makuha. Balik ko didto sa porman ko, Roy. Patay problema, wa gyud kukulamber. Ingon siya nga, na sir, kung nga papahulayon lang sa nato ng mga panday. Siya nga, lisod na siya, sir, kay pag imo na siyang kinahanglanon, di na nimo sila makuha kay makita na nagtrabaho, di man na sila mundang og kaon, sir, kay wa kay patrabaho sa ilaha. Mukaon mo gina sila. Bitaw ba ko? Siya nga tagaan na lang nato ning mga minimal nga trabaho. Ang imong gibayaran og tag 500 ang adlaw, silig-silig ra dito sa balay. Kanaan ra ka webs. No gasakit gid akong dugan. Paita ba kaya ni? Ikaduha, katong ceiling nga gi-straight. Pagkasunod si mana ni abot na dayon ng plumber. Pagsulod gid niya, ana gid siya. Patay. Ko nga, uy, tawag ko, uy Ring, ikaw man na Rick. Rico man tong ngalan sa plumber. Kung ano man day, siya nga, buha nga ni sir nga, nasyak mo ko aning anong gitap-tapan naman eh. Ko nga, ano man day? Siya nga, magbutang ba kong tubo diri sir? Kunya, nganong flat man ni nga, naarabay P-trap diri kanya, naay elbow diri. Ko nga, busluti lang guna diha. Siya nga, kagwapo sa imong balay sir, mutunga lugar diya, motibaw lugar ang numero 4 nga PBC. Kumao ba? Siya mauman to sir nga, kani siya diri dapat, ana, niya diri mo ubos di siya. Kunya diha, saka na po diri mo sa... Kinsa may nagkuha na ni sir, nga gingon na ani man eh. Yung ko sa katong katrabaho nga, ikaw man ani, di ba? Bungkaga. Bungkaga karon dayon. No? Ikatulo, katong wall diri sa among dining area. No? Abot na si architect, mga pila ka semana na. Natabunan na ang first floor, no? Kulang na lang mga window, glass o kaning mga portahan. Nako dito sa dining, anak ko kang architect, kalas man ni kuryente nga balay. Siya nga naman, diri sa kanaanan ba? Bisag buntag, kailangan ta mag-abri og suga, pirmi kay ngit-ngit. Siya maog yun. Kay kani manggod siya nga wall,
Ano siya? Ang akong giingon ani kang Roy kay ipabungkag ni katunga pa ang napailan, ingon siya. Pagbalik na ako nga napinisingan unya na paremira naman. No maulaw na kog pabungkag ani. O tinuod yun, gidungog gid akong pagampo nga maulaw unta siya pabungkag. Pero ingon siya nga, depende ra sa imo haron kung asa man imo ha bungkago nato ni karon or magantos ka sa kangit-ngit, no? Ingon ko nga Roy, isa may napapailan ni. Bungkaga. No? Bungkaga. No? Abi nako nga kung ako ang magbuot, mapaspas ang trabaho. Abi nako nga kung ako ang kawalingon nga pamaagi, makatipid ko. Pero ang resulta, nagpamatuod, nga sayop gid ko. O ako dahil nahinumduman ang akong gihatag nga saad sa Ginoo. Nga musabmitar ko sa arkitek nga iyang gihatag. No, katugyod ang nagpaluhod sa ako ang mga tuhod, o nagampo ko sa Ginoo, nangayo og pasaylo, o nangayo og pasaylo sa arkitek. O after ana, wala gyapon nawala akong problema. Gakakita gyapon ako ang mga ginabuhat sa arkitek, pero kay kuan naman akong kasing-kasing. Settled na akong kasing-kasing. No? Nga bisan pa magdili ko makasabot ana, bisan pa mag-usahay, di gyapon ko mo agree, pero kay muhangad na lang ko sa langit. Nga Lord, ikaw man ginang nakabalo. Ako na gining itugyan diha sa imuha o sa arkitek, kay nga naman, siya man ang master planner aning balaya. No? Ako nang gisalig diha sa Ginoo o sa dito sa arkitek. Nga bisan unsa pa man ang iyang buhaton, kabalo ko nga makaayo na siya sa balay nga gihatag sa Ginoo sa moa. Sa atong lantawon ang atong kinabuhi karon, ako nagatuo ug ako pod nagtuo nga kamo mo agree pod nga kita gusto man gid ta maadto o mapadulong sa asa ta gusto dadon sa Ginoo, di ba? Ug mahimo nga kinsa ta nga gusto ang Ginoo mahimo ta. Ato lang hinumduman nga ang plano sa Ginoo pirmi gid na siya nga maayo, makahimaya og perpekto. No, good, pleasing and perfect ang will sa Ginoo. Tanan nga mga ginabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi ug ihang ginaalaw nga mahitabo sa atong kinabuhi, naagid na siya reasonable nga purpose. No? Dili man galing nato na siya mahibal-an dayon, dili man galing dato na siya diretso dayon nga masabtan. Pwede galing nga dili gid na siya moabot gid, dili gid moabot ang panahon nga ato na siyang masabtan. Ang kabubuton sa Ginoo nganong ihan na siyang gipahitabo. But sama sa giingon sa kanta no nga, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. No siguro ikaw, imo nang gisalig ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, dilabay nga mga panahon. Batungod kay nakita nimo nga di man ay sayon, lisod. Or nahimo ka nga uncomfortable sa paghulma sa imo sa Ginoo, mao nga nigawas ka sa hulmahan. No, gikuha nimo ang authority o role sa Ginoo, usip usa ka magkukulon sa imong kinabuhi ug ikaw na ang nagbuot-buot sa imong kinabuhi. Mao nga daghan ka nga katuigan nga nasayang, daghan ka nga mga tao nga nasakitan, daghan ka nga mga kwarta o oportunidad nga gisayang-sayangan. Kini ang adlaw ug panahon nga gigahin sa Ginoo para nga ikaw mubalik sa iyaha. Pangayuan nimo pasaylo ang imuhang pagdisobey o pagrebelde sa iyaha. Okay, ug ibalik nimo ang imuhang kinabuhi diha sa iyang mga kamot. Ug basin nga sukad pa sa una, ikaw ra gyud ang gabuot-buot o gahulma sa imong kinabuhi kay wala pa man nimo no ma-encounter ang Ginoo. Wala pa nimo matagamtami o masabti o madunggi ang gugma o plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kani pod ang panahon nga ikaw no duol diha sa Ginoo ug magasangpit sa iyaha no magsalig sa imuhang kinabuhi diha sa iyahang mga kamot pinaagi sa pagampo no nga ikaw muduol diha sa Ginoo moingon Ginoo ako usa ka makasasala gikinahanglan nako ang imuhang pagpasaylo ginahanglan nako ang isa ka mangluluwas akong isalig ang akong kinabuhi diha kanimo. Itugyan ako akong kinabuhi diya sa imong mga kamot, isip ako ang magkukulon.
og pormaha og hulmaha ako base sa unsay imuhang gusto nga mahimo ko. Kung kana imuhang isulti gikan sa imong kasing-kasing diha sa Ginoo, dili gid kaniya pakyason. Ug akong pangutana, ibalik na ko karon, no? Sa inyong relasyon diha sa Ginoo, ikaw ba ang magkukulon or ikaw ang kulunon? Kung ato nang isalig ang atong kinabuhi diha sa Ginoo sa iyang mga kamot, dili man na mawala atong mga problema. Dili ma-answer ang tanan nato nga mga pangutana, dili matubag. No kay wala man gisaad sa Ginoo nga kung ikaw mudawat ka nako o mahimo ko nimo nga Ginoo manluluwas, mawagtang imong mga problema. Wala man na sa saad sa Ginoo. Pero ingon siya magauban kanimo sa mataglakang sa imuhang kinabuhi. Atong pamalandungan no ang experience siya ni Job. Si Job di ba atong nasayran nga halos tanan nga naa sa iyang kinabuhi sa una, abundansya, pamilya gikuha sa Ginoo. No gialaw sa Ginoo nga makuha sa iya. Ang nabili na lang sa iya ihang lawas nga napuno og sakit. Kung ikaw anaa sa kahimtang ni Job, dili ba makareklamo gyud ka? Kita gali no? Matangtangan lang tag trabaho, no? Matangtangan lang tag sakyanan, maputlan lang tag kuryente. Grabe na din kaya tong reklamo. Di ba? Kang Job nakuha gyud tanan. Muna nga grabe iyang pagreklamo, paglament diya sa Ginoo no nga grabe ang kasubo. No? Ug mao ni siya iyang giingon diha sa Job 38:1 hangtod sa 3. Tungod sa iyang pagreklamo sa Ginoo, gitubag siya sa Ginoo. Unya ang Ginoo misulti kang Job gikan sa unos, ingon siya, kinsa ba kini nga nagtabon sa akong mga plano? Sa mga pulong nga walay kahibalo. Bantayi ang imong kaugalingon sama sa usa ka tawo. Mangutana ko nimo ug ikaw mutubag kanako. Ug kung imong basahon gikan sa chapter 38 hangtod sa chapter 42 after aning verse 3, diha nimo makita ang mga pangutana sa Ginoo, grabe. Gibasa na nako no? Lisod kay tubagon. Gikan sa pinakasimple nga pangutana hangtod sa pinakalisod nga pangutana. Ang buot ipadayag sa Ginoo na kang Job is, kinsa man ka nga mag-question sa ako ang soberenhiya. Mao na siyang mensahe ni sa Ginoo kang Job sa iyang mga reklamo. Ug sa pagpaminaw ni Job sa mga pangutana nga kadaghan-daghan gyud gikan sa Ginoo, mao ni siya ang nakapabuak kang Job. Og siya mitubag no pag-abot diha sa Job 42:1-6. Mao na ni siya ang tubag ni Job. Ingon siya, unya si Job mitubag sa Ginoo, nasayod ako nga mahimo nimo ang tanang butang. Walay tuyo nimo nga mapakyas. Nangutana ka kinsa ba kini nga tagtago sa akong mga plano sa walay kahibalo? Sa pagkatinuod, nagsulti ako sa mga butang nga wala nako masabti. Mga butang nga talagsaon kaayo alang kanako nga mahibaluan. Ikaw miingon, pamati karon og ako musulti. Mangutana ko kunimo og ikaw mutubag kanako. Ingon din ang kanikang Job, ang akong mga igdulungog nakadungog mahitungod kanimo. Apan karon lang. So ingon si Job nga sa nadunggan raman nako ning tanan mahitungod sa imuha Ginoo, pero ingon siya, apan karon ang akong mga mata nakakita kanimo. Busa gitamay ko ang akong kaugalingon ug maghinulsol sa abog ug abo. No? Nga si Job no ni repent gid siya. Nagpaubos siya diha balik sa Ginoo tungod sa iyahang naeksperiensyahan ug nakita unsa ka soberenhiya ang Ginoo o ang iyahang otoridad sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Hinaot unta nga kita no sa ato ang pagawas sa atong mga reklamo, sa atong mga kaguol, sa atong mga problema diha sa Ginoo. Ato pud ning mapamalandungan ang eksperyensya ni Job. Nga sa atong relasyon diha sa Ginoo,
Kita isip usa ka kulununon anaa sa kamot sa magkakulon nga mao ang Ginoo. Ug ang magkukulon naagid siya'y katungod sa pagbuhat sa unsay ihang gusto nga buhaton sa ato nga mga kulununon. Kay ngano man, kanigid timan ininyo. Tungod kay anaa siya'y nindot, perpekto nga design og plano sa imuhang kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Dios ug langitnon nga amahan, salamat kay Ginoo sa imuhang mensahe. Salamat Ginoo sa imuhang pagpahinumdom kanamo nga isip imuhang mga kaanakan, isip imuhang mga katawhan o magtotoo. Ang amuhang kasing-kasing kinahanglan gyud nga mapailalom diha sa imuhang kabubuton ug amoa Ginoo nga matun-an ug madawat ang imuhang pagkasuberenihiya sa amuhang mga kinabuhi. Nga ikaw ang Dios nga gamhanan, magbubuhat sa tanan, ug walay makalabaw, ug walay makabuot sa imuha. Ug sa pagdawat niya na, Ginoo hinaot nga ang amoa pong pagsubmitar sa imuhang otoridad ug sa imuhang kabubuton, mahimo nga posible. Apan kining tanan Ginoo dili kini mahimong posible kung sa amo alang kaugalingon nga kusog, sa among kaugalingon nga pagsabot. Gikinahanglan namo ang tabang sa balaan nga espiritu. Busa amo Ginoong gipangayo kana kanimo. Ugad nga sa amuhang pagatubang sa among adlaw-adlaw nga mga responsibilidad, adlaw-adlaw nga mga trabaho, adlaw-adlaw Ginoo nga mga realidad. Hinaot nga kaning imuhang pulong mahimo nga realidad sa amuhang mga kinabuhi Ginoo. Nga among mahinumduman ug makita namo Ginoo nga klaro ugad ang imuhang nindot, perpekto nga plano sa amuhang mga kinabuhi. Ang imuhang ngalan, maura gyud ang mapasidunggan ug mahimaya sa ngalan ni Hesus. Amen.